Usa sa pinakaimportante nga butang sa pag-eskwela, kahibalo ta maminaw. Nganong kinahanglan man tang maminaw? Para makuha nato kung unsay sunod natong buhaton. Mao nang usahay nga di mo makakuha sa inyong klase. Paminaw usa mo sa instruction sa inyong teacher. Musulod na gali mo sa classroom, number 1 ninyong timan-an, maminaw ko kay aron makuha nako kung unsay akong sunod buhaton. Ang pagpaminaw di ay mo'y sinugdanan nga kita makasabot. Dili ta makasabot kung dili ta maminaw. Nga naman, wala may musuod diri nato. Unsa man ay purpose atong dunggan? Unsay purpose sa dunggan nganong gihimo nas Ginoo? Nakadungog lagi ka, wa man sika naminaw. Timanin niyo pirmi. Listening is the beginning of understanding. Ang salida nga way sounds makasabot mo dili. Pero ang radyo nga nag-andar, ang radyo nga nitukar, anay drama sa radyo, walay salida, naminaw mo, nakasabot mo wala. Unsay ingon sa inyong